Guys, daghanang kamunggay ani guys ay. Magkuan mi guys, magama ko og nindot ganahan ko anani nga dagko nga kamunggay. Guys, magpupo ko og kuan, dragon. Mamili ko og kuan bati man guys kay kanang gitandaan ba. Naay kuan naay mga tanda ang among apple guys. Ay apple. Amo ang mga dragon fruit. Dili jud pareha sa una nga perti kadaghang bunga. Karon gagmay na lang bunga guys. Pero wala nagdungan no. Nakuan man guni siya guys, natandaan ba. Puro at least nakabunga. Mangita ko aning puti o tanawa guys. Sayang kayo no. Kay wala na mo kuan ni og kuan. Kuan kana mga spray kay ingan ako mama pasagdaan lang daw. Kay pag naka-kuan masad mi, naka-harvest na masad mi. Hoy, ganahan ko aning puti. Try ko nun nako ni guys. Try ko nun nako ni kuan kaon. Okay, ako ning kuanon guys. Ha, to mag-videographer na ko eh. I-try na ko ni kaon guys. White man siya, white. Kani amo ang kuan up kanang dragon fruit kay duha ni ka color. White o red. Agay. Hadlock lang kayo mo kuan guys. Mo agi-agi dire. Kay daghan kayong tunok. No mga gakuan po guys. Ulhos. Nadaot mo guni siya. Nay daghan diha oh. Pero hadlock mo kumo. Ana guys. Oy kay oh. Sakit pa kanang tunok aning gagmay ra ang tunok sa dragon fruit. Pero sakit kayo. Hi vlog. Hello. Kaway-kaway. Akong gi-vlog ang kuan dragon fruit. Ako ning tryan. Wa pa ni siya. Wa pa ni kan. Manguha ko guys. Hola guys, kay hadlock man kay good agion guys. Oy, asa ta mo agi ani? Kay kuhaon to nako guys kana ganahan ko sa white. Duha ning amo ang color sa amo ang dragon fruit. White o kuan. Hoy. Agay! Ay. Maghinay jud ko guys kay sakit kay ang tunok guys. Grabe. Gagmay ra kay nagtunok guys pero grabe po nagmakatunok. Akong ganahan kaunon guys kaning puti so. Kani ako ning pupuon. Di pa. Wala pa man siya nahinog. Pod. Next. Kani lang akong kanon guys oy. Basig makaon ni guys. Kana guys, white. Munay white. Karang diari. Hoy guys. Sakit jud kay nang tunog sa kuan guys, dragon fruit ambot lang. Okay. Ayay, natunog na lagi ko guys. Puuli na ta eh. Naay mga bunga dire. Kanang diring dapita mo ni red. Red ni siya. Red. Mga daghan ang red, gamay ra ang white. Bas kusog man mamunga ang red. Sa anay kanang sa amo ah. Ha? Kani po guys oh. Ano siya? Red ni siya guys, red. Muna lain-lain siya og kuan pa. Mailhan mo ang white kay taas tani. Kani siya kay ilhan sa nimo ang red sa iyahang kuan grano sa kaning murag iyahang dahon-dahon sa banay.